Napatay ang usa ka negosyante. Human po sila kagabi dito sa lungsod sa Liloan. Gikang nanaog ang biktima sa iyang sakinan nga mihunong gawas sa convenience store. Gipaladman pa ang investigasyon kung unsa gayud ang hinungdan sa maong krimen. Ani ang report ni Nico Sereno. Mag-alas 7 kagabi gialarma ang pagpamusil sa may barangay Tayud, lungsod sa Liloan. Ang biktima luwan sa iyang yellow nga auto ug mihunong lang unta gawa sa usa ka convenience store kay dunay gihapit. Kauban niya ni adtong higayuna ang iyang asawa nga nahabilin sa auto kay maoy nagmaneho. Usa ka lalaking suspetsado ang miduol sa biktima dayon pamusil sa makadaghang higayon. Nakanaog sa iyang sakyanan niya, dibalik siya pagkasabot niya, nakita niya katong kuan, katong suspect. Posible nakaila siya atong suspect. Nag-inusara siya? Dili ni kay suspect? Ang katong nagpusil, nag-inusara gito, pero naade siya getaway motorcycle, mo yang gisakyan. Gidala pa sa pribadong ospital ang biktima nga nailang si Celso Hamilo, 63 anyos, lumad sa maong barangay. Apan nakabsan sa kinabuhi, gumikan sa multiple gunshot wounds nga iyang nahiaguman. Negosyo ang gitutukan nga motibo sa kapulisan. Ang biktima na nag-iya og salon sa lugar. Na naman ko siya previous threats di ay sa iyang kinabuhi, so atong gitanaw ang kanang kung related siya sa business. Muna itong tanaw sa atong investigation kung atong palabdan ang investigation kung nasa kabikil kabayan sa iyang mga negosyo. Kung unsa pod ang iyang mga negosyo nga Gisuwaya namo pag-adto ang haya sa biktima apan nagdumili ang pamilya pagluwat ug pamahayag. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.